Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 8 ngadto sa 15. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Midul sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua nga akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea, didto makita nila ako. Samtang nang lakaw mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudeo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta o giingnan, ipanugilon ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. O kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami may mag-igop pagsulti kaniya o wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudeo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.